Pipila ka mga pamilya midagsa sa mga sementeryo sa Talisay City ning katapusang adlaw sa dili kani di pa pangsiradan. Samtang otoridad mihulagway nga minus ra ang gidaghanon, mangwa sila nagkaproblema sa pagpatuman sa 50% kapasidad sa sementeryo. Apan taliwa ni ini full force gihapon ng ilang puwersa bisan sa mga adlaw nga siradan ang mga sementeryo. Ang detalye sa report ni Femari Dumabo. Kining banayng Olivar nga gikan pa sa Bukirang Barangay sa Talisay City. Usa sa gatusan ka magpamilya nga nituyo pag-adto sa Tangke Cemetery ganiyang buntag. Nila nga karon las ko noron. Nya balik pizza 3. Karon na lang minangari. Sumunang kamo tibo pamilya ni sa kabanay gini Igsuon sa kumbana. Nya igsuon sa dre. Anak, apo. Gipalantawan sa kapulisan nga posibleng mas mudaghan ang moadto karong hapon ilabi na kadtong gikan sa trabaho. Compare sa last year kay karon sa i-open man gud ang mga minor age. So mo nang daghan pero ang tao ma'am di man yun siya mopondo sa sulod kay bale murag sulod gawas lang ang tao. So far ang among security daghan man tag mga support. Samtang wa na kaayo ni strikto ang mga pulis sa gipandala nga mga gamit sa pagpanglimpyo. Og bisan ni pahimangno na ang kabumbiruhan nga gidili ang pagdaob sud sa sementeryo. Adunay gihapoy pipila nga nagdaob gingong alang sa pagpalina. Hugaw man kayo ang minteryosod. Atong limpyuhan o gamay, karon manindot-nindot sa tanahon. Kalag, nga sa una pa man gininoon. Kalag nga unsa man dili Na dili mada nila sa ila. Gilagway sa mga pangulo sa City Toda og City Disaster nga minus ra ang mga manuaway apan full force gihapon ang ilang puwersa bisan pa unya sa mga adlaw nga sirado ang mga minteryo labi na sugod ugma. Naagyapon ang atong personnel labi na gid sa pitsa 1 kay doon na magoy plano ang mga simbahan nga doon na ipahigayon nga misa. Naagyapon ta din na pero dili na siya kuan na lang siya case to case because the City Toda and the police will also be there and napay volunteer. Uba ni Jun Sulon. Ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak.